Hello, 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 hello. It's me, ang inyong kakigwa, Chris Kristohanon nga kakigwa. For today's video di ay kini siya nga video late upload na ni siya mga kakigwa kay after sa among Sunday service nang hangyo ang amo ang mga anak nga mukaon lagi kuno daw sila kay gibati na sila og gutom. So pagawas na mo kawa may laing kan-anan diri nga duol-duol aw diri na lang jud mi ni sulod na lang jud mi sa Jollibee. Kay diri sa Jollibee affordable raman sad makaya-kaya ra sa bulsa. Pero labaw sa tanan ang Ginoo among gipasalamatan kay ngano man dili man mi makasulod diri kung wala pagitagbo sa Ginoo ang tanan. Asa day mig pangbayad. So ang Ginoo gyud moy tinubdan ining tanan nganong nakasulod mi diri nganong nakakaon mi diri. So salamat sa Jollibee kay maayo ang ilahang pagtagad sa mga customer labi na namo nindot kay sila mo smile. So mao na siya nga lami kayo ang ilang kaon lipay kay ang among mga anak ingon pa akong usa ka anak nga pag video kay atong isend sa buhol man ni Mamala. Gusto daw makita niya nga makita daw ni Mamala niya nga nanulod ko no miog na ngaon ya kini akong usa ka anak diba perti niyang banat og kaon kay lami kuno daw kaayo unya salamat mi og dako kay wala gyud mi gipasagdan sa Ginoo kabalo mo igsuon nga kana bitaw kung unahon nimo ang Ginoo sa inyong pagkinabuhi kana bisag sa unsa ka busy sa inyong pagkinabuhi sa matag adlaw bisag sa unsa ninyo ka kapoy or unsa pa na dinha nga instead nga matulog mo pero inyong giuna ang Ginoo labi na adlaw Domingo unahon jud nato pagsimba ang Ginoo kay ngano man mahibulong lang jud ka nga kana mga problema nato kanang kakapoy nato mawagtang gyud basta unahon nato ang Ginoo. By the way dai kining duha diri ka mga dalaga nga naka green o kana naka flower kay mga youth na sa amo ang purok so kay gidalaman sila sa amo ang dalaga gi-invite sila sa church of course amo gyud silang dadon po diri sa pagpaniud to mo madyo na atong buhaton so bibo kayo kay daghan man mi diri daghan mi nangaon pamili mi unya napunan pagyugduha ya lami pa jud kayo ang among kaon so wa na jud ko laing masulti pasalamat lang jud ko pag-ayo sa Ginoo of course sa Ginoo jud ko labaw sa tanan magpasalamat ug ikaduha kaninyong tanan mga kakigwahon nga mga Kristohanon nga diin bisag dili Kristohanon mga amiga na kog amigo mga kaila na kog dili kaila mga tinud-anay ug dili tinud-anay salamat kaayo diin kanunay gyud mo nagasuporta tanaw sa mga video pero ayo lang po nyo i-skip ang mga ads para naapon tay piso charot bitaw salamat kaayo ninyo kay kabalo ko nga naagyud mo nga nagsuporta bisag lagyo mo bisag wala ko kaila ninyo naagyud mo wala gyud mo nangisnab sa matag video nga akong gi-upload. Ang salamat kaayo ninyo labaw sa tanan Ginoo jud akong number 1 nga pasalamatan kay siya man jud atong kinahanglan himayaon kay dapat siya ra gyud ang mahimaya ni ining tanan. Ang salamat kaayo sa Ginoo ug hinaot unta nga sa bisan unsa pa nga mga videos nga atong i-upload hinaot nga naalang gihapon mo para man ni sa kahimayaan sa Ginoo nya lami jud ang ilang balik ta diri lami jud ang ilang Jollibee diri rin sa may Basak Pardo ang ilahang Jollibee. Daplin na kayo og highway. Jollibee, baka naman dyan.